Hello, gagayam na ibag nga oras yumanan. Pakaragsakan launay ti gayam yo, ti kadayo amang padpadaan. Kadagiti amin nga uploads ti gayam yo, a drama aman ang biyanang kan biag ti tao. Dito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. Manipod kini Kabsat Junior, sa napudno anagan, tintay drama, ngam sakbay ti amin. Hello pay kada Genesis Fernandez, Johnny Elarda kani Papang na Benito Elarda, Jennifer Abad, kan dagiti naganak na da Mariano kan Bibit, kan amin na pamilya Abad dita Verso sa Cagayan. Simanti ko na ni Kabsat Junior. Dear manang biyanang, idi baruak mamartekak, inaldaw kan rin nabii nga arak ti sangsangwag, ket no nabartekak agbaliw ti ugalik. Ado ti mangibagbaga kaslasan kano syak ti pudno a kinataok no nabartekakon. Rogyak man nga ruod ti agsalaysay. Hello, kabagis Rita. Hello manang panyang. Ay na, ibagaman kanila kay mo to may nayawid ni Junior. Agda dito'y balay, nabartag. Di naman ang mutitangtang abon nan. Anya, kano mano nga aldaw asaan anagaw awid day ta akaanakam. Adda nga ro dito'y balay. Bigla mo lata si mo nga din. Umayuyawid ta masurunak. Tilay bagbagana. Sige nga rod kabagis. Umay kami kinibayaw mo. Nala, tumakder ka ditan, tagawid kan Junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. Nay gamatay na ang terita. Di nakpilay naklon. Paggawidan na ka. Naklonan na kami na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadakil ang taulom, gapoy tiyarak. Antinak, armanak. No di ka ka, ay nakatusang kansan. Pag naman nga gayatak kin kantay. Adumat yung kakabagyan nga agasawa tita. Hanggang sana lapad, di kinabakat mo. Ang gawra man bagbagat ka nga tayo mamsak. Sana lapad day tantay. Isuda siguro daytan. Sumrek, sana nakalak dayta. Madakon kabagis. Saan ko akadwa nila kay? Tanda isang sangbot na nga aramida ni Jay Talon. Ay, yawid mo anak mo. Nagbastos. Tilay bagbagana. Agasam. Ararman nakiden. Anya, ay nagalas ka tikas tangar aramida mo, Junior. Nabarbartek ka man ngaminan. Naggap-gapwam aya. Apay adi ka nagaw-awid. Ala, agawid kan. Manjak, agawid kayo takda kayo ah. Umiyanak dito yan. Tanong kaya ito ng lantirita. Kasar kami. Mabagbagtit ka ka din. Di ka laagbain iti kastangar arabidam. Ala, tumakder ka ditan. Kayat mo tamangayabak iti mangulod ken ka nga agawid. Abay, pilitan na. Isang marong katigawid. Pangaasiman Junior, agawid kan. Di nakpagpungtutan. Mga yabak iti pulis no di ka pala pumanaw dito'y balay. Wan. Pumanawak. Sanang agawid. Agpapalat ti ugali. Agkakalupa kayo. Isopa ti ugali. Agkakalupa. Kat, papanamanan ngay! Ay, awanan manang. Naibusan ti utek di anak mo. Arak sa ti karga di ulonan. Ay, wan nga root ka bagis. Problema talaga day jay nga anak may. Itatanaw-sawan kan, Junior. Agsasarita tayo man, itinalapat. Apay nga ar-armam jay ikit mo ani Rita. Di ka laagpain iti kastangar aramidam. Ikit mo armam. Ha? Nagkunamay. Inang-aram kaya? Katuan mat. Ay, imposible di mo amuday ta. Napadasa ko hindi nabartag. Oray nabartagak. Amaw kung malagip ko dagit inararamid ko. Bungala siguro ti bartag ko day jaya. Apay ko mga armag na antirita ngay. Nakadobabalasang armag isupay. Kabsat siya armag kidain. San mo na? Idyam nga mina hindi pa naging inom mo anak ko. Dadaulan na ti utak mo day tanga anak. Kita man, tunggal mabartag ka, agkakanatar aramidam. Sumabali ti ugalim no nabartag ka. Kasla saan asika ni Junior nga anak may. Iba inandra kami kumamot at adakkel mo ang anak ko.
Tunggal mabartek ka, aggulo ka. Pumanukkaw ka. Sa pa'y rabrabi pumanukkaw ka. Kababain ka nagiti kalugaran tayo. Kat amuyo, matakas ta tayo galit nung nabartek kak. Aw-awatan dak ka din. Uray ta anak dakmat. Kanayon lakastan. Asika tayo awatan may. Da kami ngay mat, adadakil mo. Di da kami maawatan. Di da kami kaasyan kan ibainan. Agnakam kakumahan, anak ko. Bumakit kan lumakay kamin iti amam. Kasanon no awan kamin. Kasanon tibiyag mo, anak ko. Di mo latultuladan di kabsat mo. Nasingpit, iso napintas ti panagbiag na. Saan nagaputa na singpet ti may sa tao? Kat bumaknangan, tatang. Pinadas ko mo't tinagsingsingpet iti. Makabula na jak naging inom. Ngumjak mo't bimak nang. Agpiluso po ka pa'y laang. Mabagbagaan ka lang arudo, anak ko. Sige. Tagdi ko sakpay. Idigos ko man ti sakit ti ulok. Barang maagasan. Oh, at iti kwartayo kinitatang nanang. Ito dyan ta kwarta ni tatang. Tapno damot paggatang na iti kasapulan na. Agyaman na kanak ko. Naimbagla paggatang mi iti agas may. Pasensya kan Diyak ko maawatan. Ngam kasapulan mi ngamin iti amam. Uwan nanang. Amok akasapulan nyo ti kwarta. Iso adyak mabalinta agpalya amang ti kwarta kata kayo. Ikararag tayo. Asapay ko matagtultuloy ti kinasalon at tayo. Tapno napigsaklat tang agtrabaho. Kat matulungan kayo, nanang. Pasensya ka, nanak ko. Uray addan pamilyam kat mairamraman kami payapang panunutom. Sana problema dahi nanang. Basta para kada kayo kinitatang. Aywan, ayan ni Junior. Aslawan manin diti balayon. Ay na rimwar manen Imay la nagdigos. Kalpasan na rimwar manen. Awan pa'y trabaho na ya. Awan Inom tar aramidan na. Baunin yung tumanin jay balay. Taykak man iti trabaho. Tapno agtalnan. Alaman nga rodan ako. Barang agnakamun jay ading. Nagpintas ka talaga, manang Adora. Ay, kateng kayo, Junior. Ngam ne, hanak nga sagid-sagid ang tabi, tawgan na ka, jay boyfriend ko no makita na ka. Oo. Nakabutang niya boyfriend mo. Dakdak lang mo lang miso. Nagbasik. May pulasit. Ano agis paring kami. I love you. Manang Adora. Ay, agtal na ka man, Junior. Hamang nga tila ibagbagam. No nabartak ka o manaram ka. Ngam no, hang ka nga nabartak, hang ka nga agtagtagare. Agawit ka kit din, tanabarbartak kan. Ung tanda kan tumanan ijibalayon. May sama tayo dyan. Tadakil ko. Nagdalas ti ugali na. Kanayon da nga ikumpara kindi manong ko. Kaputado ti kwarta di kapsat ko. Ti kayat ta. Agbalinang matabak na. Awan lagi dyan. Bakit panyang lakay sato? Ambisyoso lagi dyan. Naganak. Ala, hang ka nga agsasaw iti kasta. Hapay ko nam nasaya iti kasta. Pagsasawam na gijay, dadakal mo iti hangan nasayaat. Uy, agsingsingpat ka ngaminan. Agtrabaho kan, tapno makatulong ka mat kanya da. Ano na masapol? Sa nabalay, tadamat di kapsat ko amang to diti, kurta katakwada. Ay, arak man kinti ba? Manang Adora, kurang ti ininom ko. Agawit ka kit din. Hangka nga lakuanan, tanabarbartak kan. Alamot kan, si kakit di mo. Kasla sa anak mo't asuki mo't. Sige na. Ay, alam na. Data nga. Apay nga agtiplak kay ti abaga. Nagsakit pa mat. Narasagid ka mo't manang Adora. Alakit din. Ikan na kon. Agriyaw-riyawak dito no, di nakikan na eh. Ganyan mo. Lukas ta, naginumanan dito istorbo, Adora. Ay, wen nga ro, tata. Ngam, hangkumatan nga nasiputan no, ay natitinortorong nan. Napanan naman nga tanaya. Madamdama, addan tuman madamag asan anasaya at ngay narabid nan. Ay, nagpangit nga ro ti epekto ti arakan niya na, tata. No nabartak at komporme ti ibagbaga kan araramidan na. Kaslahan nga iso ni Junior no nabartak. Sumanipat pay,
Nagsakit isipat na. Panuray na gijeba, baros nga kalugaran tayo. Sip-sipatan na no nabartak. Pinataltalan na pakit di Jemay sa Anya, nagloko na dyan tao. Naimbag ata, makaawat na gijeba baros. Handa nga patulan, tamo dati style na nga mabartak. Ay, una yun na dyan tao. Mala, nakaila ko man ti makaammo amang paspasin siya iya anak ko, Adora. Ammo yung matantikas dyan nga style na. Wala tata. Tila kabut-butang kat no, sa bali nga tao te pangipakatan na itikas jakat. Nga basta kabilan nalatan nga awan gap-gapo na kat, baka mapekunda. Huwag nga raw. Nagkamod lang ti pagdandanagan mi nga gasawa balasan ko. Ay, saan kami mo't nga agliway amang bagbagakin ko na. Ngam awan mo dengdenggen na. Nay, asino day ta nakapaklab di tatugawan, Adora? Nabartek samay. Uwan nga ron na narita. Ni Junior dita, pimanaw lang arun tadtayan ngam nagsublaymanan. Ay, una yun day taaw. Kastalat kukunan. Imbes ngagtrabaho tapno makatulong kumamait kadagiti dadakkel na. Samait. Uwan nga ron kahit naimbag ta di nakakulkulitan dito yung store mo no kasta na bartag. Anya nga haan, kat no umanaram. Amo na nga ada boyfriend ko, umanaram kahit din. Kaslag bagtit nga ruday ta no nabartag. Kat no pati siya nga ikit na kat arman na no nabartag. Anya, ay nagloko matdatan. Ay, iso sa balit epekto ti arak keng kwa na. Kakasla malugluganan no kwa. Di na amo ti bagbagana. Uwan nga ruda, natal na matno nga mabartak. Nasingpat pa'y, nagagat nga maibabaw, no kwa. Wala, isa amayat ko man no saan nga gininom. Nga man manumad ti panagbalin na alimpyaw. Ad-ado ti gundaway mabartag. Ita ka lang nga agawid. Mano nga aldaw anang pukaw ka, Junior. Kita man talangam. Kas kala taong grasan, nagdungrit ka. Humaya kag digos. Rumwarak mo tila no madamdama. No makadigos ka, mapan ka ijay balay damanong mo. Adda ka no ibaganakan ka. Kanya't ibagana. Binili nyo siguro asermunan nak. Saan? Adda ka no ibaganakan ka. Kaya't nakaatulungan. Ikan na ka iti trabaho. Kanya trabaho ngay? Diya ka mo. Damagam tukan kwa na numapan ka ijay. Adda ka no ibagam kanyak manong Ramon. Anya ka di dayta? Kaya't mo tagpaya driver ko. Ha? Katuan naman oh. Basta sulduan na ka. Talaga mo ta sweldoan ka. Imbes ang mangalag iti sabali, sigalangin. Tapno at damot pag sweldoam, kan tapno agtalnakan. Apay? Tay sigot a driver mo kay manong. Awanan, nagabrodan. Inalan ti asawa na abroad. Isumot la ajak nakit-kita na. Kabalak mo kititag maneho. Mapanugak ta na. Amumad, ato ti asikas ka negosyo. Ngam agkarigang agbalbaliw kan, jamon ti arak, tadyak kay tarte ka driver. Ha? Ko. Inuta ka, manong. Saan mabalin akas ta ti sungbat? Ti kayat ko, ikarim agbalbaliw kan. Nayunak ti suldom. Basta jamon ti arak, kan agnagad kan dito balay. Libre amin nga ramatem ditoy. Ay, Oh, anya, mayat ka ano saan? No di mo kayat, ato ti masapula ka sa bali a driver. sige Ikarigatak, manong. Para matlakan ka ti ibagbaga ni manong mo, anak ko. Para iti pagsaya atam. Grabe mo dadya kapsat. Apay, kaskari na may katkutara. Inot mo't ana nang. Kabaulam na ita, anak ko. Kasla narigat la iti damo. Ngum mairwam kanto. Mujak la kasapulan ni kwarta. Tsak kaya ti dijaya ni manong. Ngam kasapulak tumot ngamin. Naurnungan ti utang ko di istor. Masapul ang makabayad akon. Tong tanda kon. Mas daawak mo ngamin kan ka Pinindam mo ngamin ang dagiti istor nga inutangan iti arak kan pulutan. Nabayadak tumot lang dagijaya na nang. Bumaknangak to. Promise. Apay nga da ka manan ito store ko, Junior. Ay, awan ti arak. Hanakagla ko iti arak. Ni manang atura mo.
arak latan ti pagkitkitaan na kada tao. Saan nga arak ti katangag? Diyos, Ha? nagbalbaliw akong. Inidya akong darak. Tanwag siya tak. Ikatinak ni manong ko, driver na. Ni, katmayap. Kasta isumatlagay ang makasla rin manyag dataro pam. Ha? Kasla nga gin wapo kapay. Aya, ay. Thank you nga da, marang adora. Nan, ikan ako ni ti Diyos, tumapan akong. Inumag to ni Jalugan. Sige nga Rod, mabiit lang Junior. Saan ka nun nga agin inom jay anak talakay? Nagbalbaliwan. Ay, kit mayat ano kasta. Sapay ko mga rod, tagtultuloy, hindi pa nagbalbaliw na. Ay, kamaudyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagin at tartarigagayan tabakal. Wen nga rod lakay. Ay na, siyak siguro ti kararagsakan nga inaita. Tasaanan nga agbarbartet jay anak ta. Siguro, itatasaanan nga gininom. Adan babae ang mga yatkin ko ana. Ang mga sawan ton di anak tabakal. Ay katawan dakes na Tadamot ang trabaho na. Kanay, mapanan titawan na. Mayat ano mga sawan? Junior, isa ka nang nagitikawas mo abalunam. Taumakar tapayla iti pagnaldan. Ha? Papananta ba raw? At binangon ko abrans ti negosyo kiti sa bali a lugar. Sakpayla ti mga sikaso. Tagbati dito iniipag mo. Katuan ama raw. Paspasuro taklatakin ka na. Alang aron, aging pakikan, tagbiyahi ta inton bigat. Manong, rumarak man di. At dalamapan ko gatangan ni Jesto. Ne, kita ama. Tama nga na ginom ka manin. Nabit na pala dito a lugar. Aduman dagiti barkadam dito yan. Di mo pa'y unay am mo dagi jata tao. Sa nagabot awisan da ka nga ginom gat agwan ka matadagos ay. Uwan manong. Diyak ka ginom. Inakla gumatang kan makis istorya biik. Awalan ba yung dagijat at na? At dantol daw na kanyag. Nay. Apay nagbartag ka, Junior. Di mo't kunak adi ka agin inom. May sakamat manong. Sa nagkaputado ti kwartam git kunamula na sino ka nakaturahan. Ala, sumrag ka. Sumabali man ang ti Jarmon. Di mo man kayatin ti mabagbagan. Apay, asino ti kinalaban mo ya? Dagijay akin na inumak, manong. Sinipangol dakit din. Impakat mo man siguro ti kinadagulit mo. Amangan no sigatin mo na, iso binalis da ka. Amo kung ti style mo no nabartag ka. Agkabil ka nga urawan mo basol ya tao. Manong mat. Imbis sa sakti sakit mo, takabsat na. Kastangat ni bagbagaman. Awampay ganas mo na. Ay, Nay, nagunagmut day taas na ay mon manang. Apay, ada problema am. jay ka anakam Sinublian na kanuman ti arak abisyo na. Nagbalbaliw la iti makabulan. Nga magbarbartek man met kanon. Anya, ay unay day jay nga anak mo. Talagan samit ana ito lang nanti kinaartek na. Ay, kanayon mi met abagbagaan. Ngam awan met latat denggan na. Anya nga taya ti aramiden may. Ay, sapay nagalas mo ti style na numabartag. Saan na bagay ti makiinom iti saan na nga amaw. Ta saan da na iruam iti style na no nabartag. Dahit nga rod ti pagdandanaga kabagis. Sapay dayo da iti lugar nga ayan da ita. Oo, sumanaw ka madalakyan. Nagsasaw ka. Kung namala nagdakabalam mo. Muray tumbuya, napigsa, pare. Kanagpaisumat, nga ito tilugan ko. Ha? Bye. Oo, Tracy ka, ganun kotse. magkaduga. Anya madyagot mat. Rugak-rugak mat. Kanabay, lugan mo yamat tibay. Ay, pagluglugan ako di jay. Dilugan mo't lang. Oo, palawas ka matumbay. Anay ko, pinagkabi ko ay. Agad ikan nyo man iti pagnakmanday data. Sana, saan na ka pag-ambunan?
Manong, matayaksan. Ano yan? Laita ti bagbaken ka. Kanya nga, di nakasarak ka, iti nang tutupken ka. Natangken tumot ti ulom. Nagadumat tinadahit iti rupa ko, manong. Pati ti ulo ko, at dadahit nang. Wala, takumarik kamot nga, minumabartag ka. Basol mo, Manong, itarum ko dagi dyan ang kabil kanya. agdarum ka, no agdarum ka. Asikasunday ta. Tasyak, bisyak iti negosyo. Agpaimbag ka, tapno makadarum ka. Ganrumarang mo't lang. Ibatag lang ti sweldom. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital. Ha? Di nakbantayan, manong. Awan oras kon. Inawagak na ng kantatang. Nga magpadadang agsakit. Iso ati da makaumay. Saan wag narudan dito yung awan mga sikaso kanyak, manong. Ayabam dagi jay kainumam. Taiso da ti mga sikasukan ka. Tay, dati sa sweldom. Sige, mapana kon. Kaslakla pimpiman dito yan. Bisakla tawan bantay na dito ospital. Kahit ko ti uminom. Gumawan pa'y danom dito yung ikarigatak ti bumangon. Marigata na ka. Ay, nasakit ti bagbagi ka. Tulungan ka na bumangon, Manong. Ha? Eh, ang yaman na, ading. Anyat masapol mo, Manong. Danom ko, ma. Gumawan mo danom ko, ading. Ay, mabit laang tayalaan ka dito danong ni nanang ko. Apay, awan bantay mo? Awan nga rod. Busy ti kapsat ko. Masakit mo't dagiti dadakkel ko, ading. Awan asawang? Awan, ading. Sige nga, balasang kakadibay, ading. Wan, siyak laangan ti awan asawa na kada kami nga agkakabsat. Iso asyak ti mang bambantay kini nanang mi dito ospital. Mabit lang ha, yalaan ka iti danong mga inumam. Hello, Manong. Kaano nga may kangay? Rumuha na kong dito ospital. Katrumar ka lata. Apay, di mo pa'y kabailan ti pagimaya. Ha? Kabalag matkit din. Nga medyo nakapsutak pa Ado pwede masikaso sakbay makaruarak, Manong. Ala, asikaswam. Ikarigatam, tani. Ato ti pakakumigumak. Inakpay pa doktor danan ng kantatang. Agbiyahe kanto na siksika. Agawid kan ditoy. Tawan ako ni tinagnaganta. At ang sabali a pinagnag ko jay. Taiso ti tinalag ko ang mga sikaso ti negosyok ti ta lugar. Anya? Kat pagawitak ngayon. Dito'y lugar tayo Agbiyahe kan. Diyak pa'y kabagilan tagbiyahe ti atidog, Manong. Maulawak. Kat ikarigata Ano sa mga sikaswan ti bagim? Tulungan ta bagim. Tabason mo matlaang. No apay ang hospital ka. Sige, tani, adapay aramidak. Bye. Anyan. Nagkasang matigas to yan. Awan pa'y katulungak dito No kasta? Rumor kayo matan dito ospital, ading Janet. Un Manong Junior, sika nga Mabalin ko kanong ti rumor. Ngamjak pa'y naasikaso ti bil ko. Ala, siya akong ti mga sikaso no kayat mo. Igidan kun iti panangasikasog iti bil ni nanang ko. Ha? Kababayin mo't Janet. Mataktakkan. Saan? Maasyanak mo't ngaminkan ka. Iso atulungan ka. Awan ka doon agbiyahe. Kasladyak pa'y kabailan. Numabalin la ko mga agtalay na edak pa'y dito ospital. Oray dito uyak pa'y. Aging gaan na imbagak to na yun. Dumakkel mo't tibayadak na ko. Awan mang sukon kan ka? Awan, busy da amin. Kan masakit na giti dadakkel ko. Ala, kaasi ka mat nga rod Ading, mabalin ka diti makikuyog kada kayo ti panagawid yo. Agpaimbagak ko mapay iti husto sakto agawid. Ha? Di ka madalagan. Sa anak adakas a tao. Lasing putak, ading. Kuha. Sige Ngam ipakadak pa'y iti inak no anyat ko na. No kasta? Dudwa kayo diti balayo kin ni nanang mo? Wan Manong, natayon ti amak.
Kan nangasawa mo tindag iti talo alalaki akakabsat ko. Kasta ka di? Amo manong, itala ang mamirak na imbag ti rupang. Nagtaer ka gayam. Ha? Saan mo ta? Gamisyak, damo pala pa nakakitakin ka. Naglaw ko di kinapintas mo dyan eh. Ah? Thank you, Ading Janet, sakbay ang agawidak. At ako mapay ipudnokkan ka. Ha? Anya day tamanong? Kuha. Agayatak mutunkan ka, Janet. Laklunan nak, agbalbaliw akon. Ijakon ti bisyo nga arak. Promise. Sabay ko matakayatan nak. Kuha. Labiit ta pa yung matngagam amo. Aklo na, adamat pa nagustukan ka. Ngam amangan nulukpan naktumay. Jakon kaya't agladingit. Tanasakitan akong itinaminsan, manong. Promise, Janet. Si kalaang tayatag. Kan agbalbaliw akon. Nagrigat gayam tag may maysa. Awan kabinadang itirigat kin ginawa. Iso panawunan. Tapno mga alak iti katakunay-nay ko iti biyag. I love you, Janet. Ala jak kayatan ti agpakipot, Junior. Wan, agayatak matankan ka. Sigurado ka iti pangadang yo apan nagkasar iti nobya manakaw. Uwan nanang. Uray simple la kasar. Tinapatag. Agbalinan aligal ti panagdan namin. Ala makamuka anak ko. Sapay ko mga road tagbalbaliw kaan. Uwan nanang. Promise. Nagnakma akong tinapasama kanya. Jakon aginom. Kanjak kaya't apanawan nak tinubyak. Isong agbalbaliw akong. Promise nanang. Agsingsing pet akong. Kumusta kayo manan? Nalamag nga agsapa aldaw kan rabi itayo amin ngam uray nalamag na baralat ta kablaaw ti maipaay kada kayo. Itinaimbag nga oras si amin. Manipod ka ni Kabsat Goryo sa napud na nagantintay drama diti manang biyanang diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngam sabay ti amin hello pay kada Nancy Padua dita Qatar, Richie Kalimag dita Hong Kong, kastamatan kani Michael Sardan. Kas di man ti kunani Kabsat Goryo. Di raman ang biyanang, naladawa kanadaan iti nobya. Kaya't nakanobya kiti napintas, isamas daaw dagiti dadakkel ko taapay ka na kinayat nak tinapintas a babae, kaya't saan nakanumat ama nagdigos. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Elena, bakit? Di ka mas daaw. Mas daaw ite. Doa pa ya kinayat da jay anak ta, ket nagang dudmay. Grabe kamot nga agsao kontra iti anak mo. Anak mo pa'y mga rod, uyawang pa'y. Ay kitag pa'y sumay na saan ngagdigdigos jay anak ta, iso anang daw. Di pa yagtututbras. Ang toothbrush mo no da papanan na. Manmano ang makitak ngagtutbras. Maminsan lat makabulan. Nagang dod ngagpaiso na yung anak ta. Saan abali at addan nubya na. Agbain mo't siguro day jayon. Kanayunan nanto siguro tagdigos. Nga ta? Ada nadlaw ko ginubya na bakay. Anya manan. Kaslag padadamag asan ngagdigdigaw. Tila sasawang mo't agtal na ka man. Kati sumay. Kita amjay buok na. Nagangarag. Naglanay. Kan idi mabay kanya kidi impasyar jay anak ta diti balay. Adda sa bali ang nasayop ka. Nakasao ka man ako na akon, Milyo. Nagsasao ka. Kunamit lang nakabangbanglo ka mo. Kauray mo sika. Naangdod ka mo no daduma. Nailusan mo ta? Jak ipalubos na umang dudak. Basit laling itkaw ang digo sa kaon. Tadyak kaya tatarak nun tiyang dudkaw. Limot ngamin guri yung anak ta. Tarak nun na tiyang dud na. Iso nagsabang tipayod na. Kaano jay ko nati anak ta nga idadanon tayo? Into no may alawas kunaraman. Agsagana ka nga rod taagbiyahe tayo iti adayo. Nagadayumot ngamin ti lugar tinobya na. Nagasamot tasyam nga oras ti biyahe ngay. Di pa lang ngamin nagsapol iti asawaan na di ti lugar tayo. Katanya nga road, awan mabalin
taga-adayo a lugar nga rod mo, tinakariknaan na iti ayat. Awan siguro ti makurso na daan na kadagiti kalugaran tayo Kundi pili pa lang amain. Kat saan lang aruda na gwapaw, di pa'y ang digdigaw. Ay, agtal na ka man, sang kaulit mumot ngay bagbaga ti kasta. Makarengreng ka, Milyo. Kasano? Tumaron kami, Berna? Umay kami na lugar yo? Ay, masiyanak mat kada na ng kantatang mong agbiyahe iti adayo. Bakat kan lakay diyan. Handan nga kaya ti agbiyahe iti adayo. Baka maulaw da. Kabalan da. Piliton da para kanyak nga anak da. Ay na, ang kapiman nga maasyan kanya da nga nakapsudan. Kaasida piman. Uray da kami langan ate dumanon iji balayo. Anya? Mabalin aya matikas ta, Berna. Lalaki ati dumanon saan a babae. Kat mabalin no kayat. Awamat problema ita. Kat di parehas namot lang. Mabannog dagiti dadakkel mong agbiyahe. Haan ata jay landlady te kadwak nga dumanon. Hawagak to lang ng dagi jay parents ko. Ibagak nga makiasawa ako ni mabiit. Anya? Unuhaan! Uray awang kadwa ko na. Haanan jay landlady ta chismo saan tumatlang day jay nga bakat. Ha? Pagsasaritaan tayo ladtan ija balayo te kasarta. Sige nga ron. Sikat yung makaam mo, Berna. No siya, kayat ko no dito yan balay ti pagsasaritaan tayo. Ada yung unay jay lugar ti nobyam. Makatuok ti agbiyahe ti atid daw. No siya, awan problema iti atidog a biyahe. Kabailak pa'y mo ti agbiyahe iti adayo. Ngam no kasta ti desisyon niyaw, ay kat makaamu kayo nga ro, danak ko. Wala na. Dito'y balay latan. Tano maadan kami to iti oras. Da kami to ti mapan iti lugar da Berna. Ta ipakaadam mo ti panangasawa mo iti anak da. Wala na. Kahit kaano nga raw ngagsasarita tayo. Tapno may saganaan mi iti inam. Mangtid ka iti igatang iti maparte. Kinilulat ta akar ni ti gatangan tayon. Saan tay pa ilang nga agparte. May mayak na da maparte. Di mo ngamin ayaban amin at tao Agayab ka man iti kadwam nga aginuman. Agino masasawam mag. Saan mat Nabayagan ngayon sardeng ko na ita inom. Inidya ko na ita mangtid la iti sakay. Okay, kasano? Pagsasaritaan tayo, ti kasarmi ka ni Berna, tatang, nanang? Wanan sikat ti makaamaw, anak ko. Goryo, into no, agsasango tayo kat damaganda no anya nga bulan ti panagkasarta. Ibagam nga next year niya. Anya? Ni, nagbayagan nga itaatawanan inton umay abulan. Haan tanarigat ti agapapura. Inton umay nga tawan ure kalpasan ti innam uno 7 uno 8 nga bulan. Nagbayagan nga Kaanon to pala tangay. Haan nga bali, tahan ka nga isuksukat. Kanamok nga anak mat nga isukat. Berna, Mayat no maisaganaan ta nga permit kasarta. Tapno haan tanto nga marigatan. Karkaro no adanton anak ta. kaslayos les ti panagsasarita tayo ano kasta ti kabayag ti kasarta. Kasi kaano uray haan tayo pa nga agtutungtong. Han tayo pa nga tultulagan. Tulagan tayo no next yearan. Ala, pagsasaritaan tayo latan tapno maaladan kan. Jak kayat maagaw da kati sa balikan niyak. Sige nga rud Si Kati bahala, Goryo. Nagbayagan nga nunton umay pala atawan ti panagkasaryaw guryaw. Berna, kasta ngamin ti nagsaritaan mi ka ni Berna tatang. Masapol ngamin nga isaganaan mi anaymbag ti kasarmi. At damat aramatin yung agkasaran ako. Awan problema iti daita. Basta kasta ti saritaan mi ka ni Berna, nanang. Uwan na, tata. Ta pag-amamuan mi kani Goryo. Tapnohaan kami to nga marigatan nga ag-adjust inton ag-asawa kami. Sa bagay matkit di Ay, kung naklarang kasar kayaw ninton umay abulan, saan pa'y matgayam.
Sapay nagpapartiyak iti pagsasangwan tayo. Ayos lang dahil tatatang. Ta selebraran tayo ti panangalad kon kaniberna. Tapno awanan ti makaagaw ken kuana. Alang around. Ta mangabang tayo ti video kay tagkakanta tayo man. Ay nasaanan, makarengreng dayta. Apay masapul payla dayta aya. Wala tapno naragragsak. Agsasala tayo paikit di at naragragsak manay. Hello, Guryo. Nangyagak iti tinapa. Ikan kayo iti sidaan nyo kadananang kantatang mo. Homemade da ito eh. Ha? Ne? Manungay data. Sa nga gasot ti may sa abalkot. Ngam saan ko apabayadan? Itid ko, libre. Ha? Ne? Apay ngay? Basta, kaya't kayo mat aparamanan Amumatan, pakaragsakak launay ngamin ti agparaman kadagiti lutlutwak. Nang runa no napatig kanyak ti paraman Ha? Ay kat, agyaman na karod alolit. Ken ikan ka pa iti turon. Linutok matlaang da ito eh. Oh. Ne? Di mo kisayan talakom Malugi kan di mo pabayadan. Saan? Danag mon ayan. Alakit din. Awata mon guryo. Inton bigat. Suman kan lunggan isa tilutwak. Umay kan tumanin ikan. Allah saanan. Nakababain. Bayadak atap no saan ka malugi. Saanan ko nakmut. Basta ikan kanto. Pakaragsakak timangtid kan ka guryo. Nay, nakabangbanglo ka manan lulit. Papanam, Kat as usual, inakmanin aglako ananang. mapankaglakaw ngam nakapigpig sa tabangbanglaw. Kan nakalipistik ka manan. Ay naninanang, makita da amin. Pakibyangan yung mat amin ang makita yung. Didak labaybayan. Balasang ang arod. Awan mat dakas na nagpapintasa. Ay nalulit, nuniguryaw ti pagpapapintasam, lipatamaon. At danubya na. Natulag pa'y ti kasardan. Mabayag pa'y ti kasarda. Inton umay pa'y lakano atawan. Alanganin day dyan, nanang. Anya, Anyat amuyo nga eh. Amangan no agbabawin to ni Guryo. Di yung maibaga ti mapasamak iti masakbayan, nanang. ay na, di kalagbay ni ti kasta nga raramidam. Ipadla mula unay nga kursunada ka kaniguryo. Kat di na kalangarod pampansinan. No, adda pa nagayat na kan ka, hindi pala ko mga inaram na ka. Agtal na kayo man. Kontrabida kayo man. Sige, mapanakit din tani. Napudot man Singkuryaw, ilaklakom ka rin iti tricycle mo. Puno kaya. Uwan maning. Ta gumatangak man iti van ta pagbiyahe may. Sige, tagatanga ko ninsan. Basta patawaran na ka. Uwan ninsan, sana problema rita. Anyat serbi na nga kasinsinta ngay no di ka patawaran. Apag isaw kasinsay. Nagsapsapo lagi ti pangibaw lagi ti pirok ko di abroad. Tagpurgura ka untanay, sumalog matipiksahan. Uwan na insan, kasta talaga. O sige nga Rod, gatangam amin ang lagi tayo tricycle ka, tas sukatak iti van. Nakagatang man gaya man ni tilogan ni Guryoan niya, lulay. When pagbiyahe na kano jay lugan aginatang na. Business-minded nga minday di aguryo. Agpada kami. Iso nga agbagay kami. Madayta ka manan. Kahit kasanon nga di naglawa garden na no agbiyahen. Di nan masikasaw. Kutsak to ti mga sikaso ain ton agasawa kami. Ay agtala ka man, sana tilay bagbagam. Agararapap ka man ako na kon lulay. Apay, diyo kayat ayan ni Guryo nga agbalin amanugang. Uray saan ama nagdigos ni Guryo ta nagagatmag. Kun adamot itsura na nga uray saan nga agdigdigos. Uray man kayat ko para kan kano di nakamot kayat. Kayat na. Mabain la siguro nga agaron kanyak dayjay. Saan na ka type? No type na ka, di pa'y lako mga inaram na ka. Basta, marikrik na. Siyak to ti maasawa ni Guryo nanang. Namin adungaminan ana itagtagainap ko dayta. Anya! Una nang, iso asyak to ti pagtinagan ni Guryo nga uray addan nobya na. Siyak ti talagaan na ikari para ken ko ana. Ramanam to isuman kan puta ng nilulit bakay. Ha? Lukas ta.
Nangidagas manan itila ko na. Naimbag no saan amalugi iti kasjengar aramiden na. Ay kat oray malugi di tana. Basta may padlaw na nga agayat ija anak ta. Tila sasawam mo lakay. Katagpay sumat. Ay na, nakadkadlaw mat nga kursonada kanding kuryo na dya alulay. Ngam sa balimot ngamin ti inaram dya anak ta. Nangisit ngamin nilulay. Idinto tanibir nakit na pudaw. Imposible adi na amo anatulagan ti kasardaguryo kan tinupyan na. Ambo na, ngam talaga siguro nga agayat Saan ang mapukawan itinamnama, ta saan tapay mo't ang nagkasar. Nga malugi no padawat a padawat. Kat may ano kasta ti kayat na nga aramidan. Pakaragsakan na nga raw. Kan mayat kit diya, ta dalibri a merienda bakal. Naiti mo ta babae, text a text. Ni, asino nga data nga babae, Guryo? Di ka ruba may ngagkursonada kanya ka. Tumanex. Ada ka no imbati na asuman kan bananak yaw ijay balay. Tila may itid na. Ay, no kasta? Kras na kada dya nga babae? Unsa. Kasta matag dinamag ijay lugar may. Mga pagan anok mat nga da dyan. Si kalang ti kayat ko berna. Kating kayo ano siya lang tilab mo, Guryo. Ay, uwan, manungay mati kita Jevan mo. Siguro dakal. Medyo. Naibagla pangalantan to iti pagbiag ta. Ay, uwan Ay, uwan gayam. May mayat samat no, agtarakan ta iti babuyakan baka nga mapartein ton kasarta. Menos gasto samat. Ha? Nugamin gumatang tantukat ng ina. May mayat no dyan mismo nga tarakan ta ti maparte. Mapalilat tamat Ngam jakmat masangot ag tarakan. Di tatangkot agtarakan. Nalawa ijayan may nga pagpasturan kan pagtarakanan na iti baboy. Kat mabalilat ta ahani. Anya nga ron ti unaantang agatangan ngay, baboy uno baka. Uray baboy yun Sumaruno ti baka. Ay sige nga rod. Agpabiro ka kanitatang ko iti gatangan na nga buryas niya. Sige, Berna. Hello, Berna. Hello, Guryo. Imawag ni tatang ko. Nakagatang ka nun iti buryas. Sa nga pulo siya ginatang na. Nasaya at nga ron ano kasta? Imanay, di kwartang inted ka. Imanay nga mawan ka numot igatang na iti kananda. Sige, tamang tudak. Umayak di tadagos mo inton bigan. O sige nga rod. Urayan ka niya. Kan isa ganang aja ko na mga paggatang iti baka. Ada ka nun nakita ni tatang ko nga magatang nga baka. Sige, mang tudak to, Berna. O sige nga rod. Urayan ka niya. Bye! Bye, honey. Apay, agtarakan kayo iti baka, anak ko. Wala lang. Baboy kan baka ti mapartin to inton kasarmi kan Berna. Kahit asino nga iti mang tarakan. Jay ama ni Berna, nanang. Di pa'y ni tatang mo ti pagtarak na. Adayo amay biyahe no agapo pala dito iti maparte. Ay, hunan niya. Wan matkit di Apay, mano ababoy ti mapartin to aya. Ores sa nga polo siguro, nanang. Ne, nagadong. May mayat ti ado, wano subsobra ngam ti agkurang. Kan may sa abaka, mabalinan. Ne, adda pa'y baka. Wala nang. Naku na nga min ni Berna nga aduda nga kakabagyan. Kababay no mabitin ti sagana inton kasarmi, nanang. Guryaw, agkasarmo gaya mon iti mabiit ni insan mo aman anak ko. Wan ka no nga ron. Nasabat ko ida itay lang. Naggapuda ka no diti balay. Wan, umay dayaw awis ti kasarda. Adda mo gayam nubya na. Anyamat ginobya na nga no, ikumpara iti nobyak. Adayo ang ay tarayan ni Berna dahi jay. Ha, Napimpintas mo't nga adayo ni Berna ngam ginobya ni insan kaw. kat di namot ikumkumpara jay nubya na iti nubya manak ko. Kasla paglastog na nga min ginobya na. Agkibkibin da magmag na iti kalsada. Kunamulan na pintas mo, di kibkibinan na nobya na. Ay na, una yun ti kasta pa nagsasaom. Madi ti kasta nga ibagbagam. Aguyaw kamot anak ko. Katagpay sumag. Napimpintas mo lang adayo ni Berna hanggang ginobya na. Napudpudaw pa ginobya. Unaan na kanjay kasinsin mo nga agkasar.
Imuno na anatulag ti kasaryo. Ngam lumbaan na kamot jay kasinsin mo nga agkasar. Alright, presentable di asawa to. Noon ang pidpidutan na nga tamot iti da dyan, nobya na. Kaslamat maawa-awa na iti babae di kasinsin ka hunanan. Saan nga amin alalaki kat ti kinapintas tikit kitaan da iti may sa babae. At dadagitay ugali tikit kitaan da. Ay kat naswerte ak nga rod Tanapintas lang nga rodon tinobyak, nasingpot pa Ay kat mayat ano kasta. Sapay ko mga rod ta saan to nga agbaliw ti kinasingpot na. Dua bulan lang ti orayan, agkasartan berna. Wen nga rod guryo. Rugyan tanton ti mangipag na iti papeles ta para iti kasarta niya. Wen ay wen amo mga ihani. At dakit dagtitext kanyak. Pangpangtaan nakmat. Ha? Tapay ka no? Indelete ko nga minandadya nga number. Ibagbaga na nga iwasan ka kano. Nga sinaan ka. Nuhang ko kano kayat nga andada ka sa mapasama kanyak. Anya? Ay, sino nga tangay nito? Ang kong aron nga amo. Baka amom dayjay. Mamadlaw mat nga agkras unay kanyam. Uno, baka damat sa bali nga nubiyam. Awan na. Si kalang tinobyak perna. Ay madandanagan akon. Una na nga sinaan ka kano. Baybayam na ita. Luklukon na ka na siguro. Ay uwan, ayon siya ko na nga igatang ta iti tricycle nga ipasada ni tatang ko. Mabitlang. Ato yan eh. Ay, thank you, ahani. Nagsingpot ka nga tal talaga. Day tati kinayat ko unay kanyam kat hangka nga naimot. Masyanak mat ngamin iti amam. Tako nampay nga agag-agas. Awan nga rod, ado ti sakit na nga agagasan na. Bakit di ata adda ka nga mang tultulong kanyam eh. Day, apayakas la aborido ka. Pumanag na ka amanggit kita dita cellphone mauguryaw. Madanagan at tatang. Naggapuak ngamin iji dagos ni Berna. Kat naku na ti landlady api manawan ni Jay. Kat jak makontak ti cellphone na. Anya? Lay, napadanan ngay. Ang mga no nagawid iji lugar da. Jak narod ammo tatang. Surota may iji lugar da Ang mga no nagawid danakaw. Hello, Guryaw. Kasanungay. Kumusta? Nasara ka mo ni Berna. Jak mabirugan ti address ng bagana nanang. Madanagan ak. Kinidnap dan samot ng Genobyak. Kat pinagaramidan dan iti dakas. Ay, nasaan kumamot Adang amin na sa una kanyak ide. Ngagtetix ken kuha na amang pangpangtay ti biyag na. Madlaw ngagkurso na da unay kanyak da at texter na. Nay, asino nga'y kuma? Kat ninsama lalulit ti amok nga agkursunada kan ka. Imposible nga iso. Agsagana kanyak da alulit no mapanagnagak nga iso tigapuanan na ito eh. Ay na, di ka agpabasol adagos. Tawan pamanagnak mo. Kanjak pa yun ang maaramid ni lulit da ita. Awanay. Ita ko man naabulan ti kasardaguryo kan tinobya na. Ngam nagpukaw mo tayo. Wan nga rod Di mo't nagparparik na apulusan. Madanagan di anak ta. Saan ang makaturturaw? Paingat Napanan na. Ay, jak amu alakay. Rumarak man na lang. Tatang, pindak sa pulan tinobyak. Umadanin ti kasarmi. Isa amasapol ang masarakak ni Berna. Pangsapulang manen ngayon ako. At na nakaibagay ti lugar apagaw awidan na iti. Barang makita ko ni Jay. Sino ka? Naimbag nga orasyo, Lola. Mabalin tiyag damag. At ngamin nakaibaga taga dito'y alugar ni Berna. Berna Anreb tinagan na. Ay, jay apo ko ti karo bamay. Ay, apay ayan ni Berna na. Umadani nga minon ti kasarmi. Kat kalaat mo't na nagpukaw. Ay, siya kayang kinobyo na, Lola. Nobyo. Kat no foreigner mat jay inyam amu na nobyo na dito'y iday.
Ha? Napanda ni Jay syudad. Tada ka no balay tinubyo na ijay. Anya? Apay, ex na kawan no. Siyak tiyang damaan nobya na, Lola. Ano kasta? Linukunak ni Berna. Ay, jak ka mo ah. Awan amok dita. Baro. Awanan bain ba dyan, papay? Pinamati na kay Justo. Pinangnamnaman naklagayam itiawan. Ala, husto na nako. Aklo na mong tigasat mo. Saan siguro aniber na ti parakan ka? Wala nga miso amin tinapnapan ng tibirok ko na nang. Tiyorno ko. Dagiti kwarta. Nagtalag ka ngamin adagos kan kwa na. Kat saan mo paimot nga asawa? Anang, Pag nakmamday tanak ko. Ammom ton ti aramidem no sumaruno. Di ka nagladingay. Taglabas tumulaang dayta. Makailiw-liwag kan tumulaang anak ko. Hello, gagayam na bara kablaaw pare titunggal maysa. Itinaragsak nga oras kanal daw ngayon kay panagbuybuyakan, panagdangdangag, itagon daway. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Cecilio sa napud no anagan tintay drama. Ngabsak bay ti amin, makablaaw mampay da Sofia Surita, dita Alcala, Cagayan Valley. Nestor Sayo, dita Santa Ana, Cagayan, Region 2. Ken Roberto Ramos, ken dagiti kakadwana dita Time Out Barbershop ni Uncle na Carl. Kasi man nga ruti ko na ni Kabsat Cecilio, dirma ng biyanang, idi ka pambanwagak istrikto ti inak kanyak. Napili tagbalin amanugang, iso nga amin amanobyak, sinaak, gapu ken ninanang ko. Kaya ti tatalumakaya ko na baro isumutan ti panang pilpilit na kanyak ang mga sawa. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Cecilio, ayad mo anak ko. Cecilio, Adang dito kusina, nanang. Apay? ala umantay arin ulak dito. Tamaban no kakamapan ijay CR. Wen, mabit lang. Ay nanay ko. Ay nagsakit pa itisikat ko. Ay nagrigat lakat ti bumakutan aya. At ito rinula yung nanang. Agyaman na kanak ko. Dakaluto kan. Saan pa ya? Madama pelat panaglutok. Naginanaag ngamin ita, ita na banduga ka nagpasada. Pasensya kan. Diyak pa'y lang makaluto tani. Agsakitak matan. Naarbisanak ngamin ini kalman. Kani agtrangkaso ak matan. Nodda ko mga minasawak. Dadda ko makatulungak ang mga sikaso kada kayo. Adda ko maparaluto. Katulungan nyo agtrabaho dito'y balay. Ha? Inis-strict tuandak tungot ngamin iti. Urela dua dagiti nagbalin na nobyak. Ngam pinagsina da kami mo't iti imuna ken may kadwa. Anya nga ita, nalakaya anak lang nga ruda na baro. Kat nagsasado mo ngamin nagijay anubiam iti. Nabisyo da pa'y. Ay na, sana da ita tirason nanang. Talagakit di adiyo kaya't ang mga sawak iti. Manipod high schoolak, inis-strict tuandak. Diyak pa'y napadasan tinakirilasyon itinabayag. Awan pa'y makabulan ananubyak lagi jay. Taparitan dakmot ngamin. Di yu kaya't nga agaram makitibalasang. Kat mabalin mo mati agaram itano kayat mo. Awanan na. Asino kumamot yung mga kadatahaway. Kat lumakaya ko na baro. Kun awanan. Nag-expirean tay gagar ko amadan ni tinubya. Tani, manok taon ko. Ubing kapay. Nasurukla ako rin tam. Basta, awanan. Napukaw ti sumko kadagita. Nag-expirean tiriknak. Kumusta kan nga kabagis? Medyo mayat matan kabagis. Agim imbaga kon. Nasaya at nga rod ano kasta. Ay, kaasi ka mo dito'y balayo, nukas di nga awan ni Cecilio. Sayang lang amin ta sana nang asawa di anak mo. Durdurug ak nga rod ang mga asawa itan. Ngam di namot kayat. Agungat pa'y nukwa. Kanayon nakasideran. Basol ko kanuno apay asaan anak kaasawa. Apay nga mina pinaritam idi nga agaram. Anya nga ay.
Di mula ka nga ron mapilit na mga sawa itatalumakayan abaraw. Saan pa'y mat nga isutay lakay abaro? At danto pa'y dagitay senior citizen kat mga sawa da pa'y lang. Ubing pa'y ni Cecilio kabagis. Di na nga ron kayatan. Noon nga ro. Sayang. Dua dagiti nagsaruno ang nagbalin anubya na ide. Ngam awan nakatuluyan na kadakwada. Takasano ka na damanubya na? Pagsasawang ngamin dagiti agbalin anubya na. Pag sinaamag ngamin ida. Ay, wan ka ba, guys? Bidot ko da itay. Napili ak ngamin iti agbalin nga asawa ni Cecilio. Sayang laeng Ada ko maapukom itan. Kan ada ko mamanugang mo akatulungam diti balayaw. Dadakkel pa'y kumaitan ada giti apukom. Kumaa. Ngam babalin pa'y kumaita. Ngam di namot kayatin ti mga asawa. Agunget-mut no ibagak ang mga asawa. Kat tila maisid-sidir na no kasjay ang makaunget. Iso abay-bay akon Nay, naggapuan nyo nanang. Apay, naimbagan kayo na aya. Pumanag na kayo. Ay, ad-adang agsakitak no agtalinaudak dito unog ti balay anak ko. Iso ang mapanak lamakis istorya kadagiti kaaruba. Tapno mayaw-awan man ti marikrik iti bagik. Ayun, Cecilio. Nakita mo ni Mariana. Simbang putmut gaya mon manipod abroad. Simbang put kano iti kalman. Umay agbakasyon iti do abulan. Wala nang. Nakita kita agsapang agpapainit iti balayda. Ad-adabot apimintas. Padam magayam nga awan pa'y asawa na. Kat agbaak mo't siguro Apay, kayat yung arod ayat ti agbaa. Kat kastamot ti kayat yu ide. Saan aya? Saan mo't Ay napasensya kan no pinaritan ka idi ang mga asawa. Wano makinubya. Taagpilpili ak mga rod itinasaya at ngagbalin anubya manak ko. Day ta kinapili yung amin. Tinamagbaling kanya kabaak nanang. No di ko mapinakibibiyangan ti love life ko ide. Di agda ko maapu ko yu itan. Kat saan pa'y mo't anala daw ti amin anak ko. At danto pa'y lakay ang mga asawa. Awanan nag-expire. Nag-expire te. Nag-expire na ato'y pusok. Ganto'y bagik. Basta awanan. Expire na amin nun. Mabalin pa yan ako. Manulat taon mo. Portiid mo laang mo. Awang nga ro din. Napukawan ti isam ko dita. Hindi ko maat ako ubingak pa'y. Lakayak itan. Iso nga agbaak aklaan. May mayat pa'y. Kabagis, inta makilamay. Nay, apay, asino tinatay ka ba, guys? Ni, apay di mo amo aya. Di mo na amuan. Natayan ni Serhia akalugaran tayaw. Ni ngay Serhia anangagaw idikan ni Mindukan ka. Tilay palpalagip mo mo. Nabayagan na pasamak dayta. Di mo't na imbaganan jay sakit na iday. Apay anatay. Saan asakitin patay na? Naikaglis ka no ijiban yuda ka na itupad yung ulo na. Natuluyan ka nun. Anya, ala, kaasimat nga rod Kakaisuna nagimbagan. Ay na, anyan. Kaasimat nga rod ni Mindo nabalon. Uwan agpada kayon abalo ka ni Mindo, kabagis. Makipagladingit kami iti napasamak iti asawa, Mindo. Ning, at da kayong madgayam lota. Umay kayo. Agtugaw kayo. Tamangiruarak iti kape. Ay na, sanda kami apakadanagan, Mindo. Nabsog kami pay. Umay kamla makipagrik na. Uno makilamay. Saan nga umay makikapay? Ay, basta urahin dak. Tayalaan kayo iti kape. Kin tinapayaw. Sige. Kabagis, apay akas jay. Kasjay te. Kaslasaan mo analiday ni Mindo. Kaslawan na niyaman na kenkwa na ti ipapatayan ti asawa na. Tauray lag sa gawisi o amapan mangala iti kape. Kahit yaw awan nala siguro ti kinaliday na Ay na, madlaw mo no naliday wano saan ti may sa tao.
Kaslasan pa ang nagsangit. Kat, amom nga rod, ay ah. Sa bagay, idi si bibiyag pa iti asawa na. Kanayon da idi nga agapasi ka. Naungot nga min ti asawa na. Kan madlaw nga under na idi ni Mindo. Ala, hustong, tangiwat mo ka, Bakis. At data dito'y nga umay makilamay, saan atap no umay agchismis. Kababain, ang mga no adda makangagkan ka. Kahit kumusta nga iti kabalbalo, Mindo? Kitkastoy mayatlat ta. Naragsak. Ha? Naragsak ka na balaw? Ay iko Kahit ko asawain, naragsak ta. Nagragsakan lat tibiyag ang uray na balod na taon. Ay, sa bagay, makailiw-liwag kan tulat ta. Siguro dahi ta makatawin, nakalipat kan taon. Nagbayagmit na makatawirin ngay. Day ta may isawan no nga aldaw, nakailiw-liwag akon. Ah! Ay, iba gaman dagpay so kanyak Mindaw. San ka nagsangit, idi na tayo tasawa man niya. Ay, tsak ilibak, grasa. Awan na sakit, abarukong ko, idinatay tasawa. Medyo naikawak laeng, sana ko na anaglitay. Amumay ti ka na yun apa nagapamiidig. Awampay aldaw asan kami ang agapa. Makabanaw. Kita mo ito itsura ko na ning. Laklakayanin ti itsura, kapoy ti stress. Ay, inan-under na kan sama nga Minday, di ba kumaw? Uy nga raw. Amuyaw, akakalugaran mi dayta. Limitado amin agaraw ko, hindi nagastawa kami iti day dinager nga asawak. Basol mo Apay ngamin ngayon sukat mo idi ti kabsat kaw. Inlaklakad ka pa'y mga rod idi kang kwana ngam sinaam mo lagayam. Pirmay, ti babawik iti grasya. Awan naramitak. Pinikot nak ta asawa. Piniko nga. Kinaya mo kide mo napintas mo ngamin. Ngam ti di mo amaw nagar mo gayam. Ay, yun nga raw. Grabe. Sinaak ko maideng. Di na kong pinaluspusan. So nga itatabalo akong. Agkid daw ako mamanin iti paburking ka, grasa. Anya pabor ngay. Mabalin ka de. Nga ilakad nakmarin iti kabsat mo anilota. Anya, ay nagluko kan. Lakay kan. Kaya't mo pa'y mga sawa. Kan bakutan ti kabsakaw. Kituray man. Ang daya pilpilin na ayat. Ang mumot a fresh love mate itong galmay sa. Iso nga ilakad na ko ba? Imbag no kaya ni kabagis ko. Bakit ako? Imbag no din ako na. Kaya na day day. Basta ay wem. Promise. Dakto isukatan ni kabagis mo. Ison ti final. Ti mauday nga ayat ko. Alangan nga isukat mo pa'y lang laklakayudan kan. Iso nga ron ako nakamaudin ni Lota nga ayatek. Iso at tulungan nakman. Ilakad nakmanin iti kabsat mo, iti maikadwagon daway. Anya, lalakayanan, kasta pa'y lat ipagbagana. Seryoso matsi ka. Kaya't nakanong agsinublyan kayo. Agpatpatulong manen kanya. Lalakayanan, bakbakit anak mo ito. Kan may sa, kabalbalo na. Agar madagaws iti sabalan. Kabalo mo tun. Imbagak laang timbaga na, tanarega, manojak idanon kan ka. Ibagam tabasted kanya ko. Apay, talaga ka di nga awanan tay sigod a panagayat mo kan kuhana. Nainlab ka may di kan kuhana, san ay ha? Insang-sangitan pa'y nga rod. Di mo pa impangpanganan iti manong nga aldaw. Kimutong kapay gapo iti pan nakapaay mo ide. Di mo ipalagip dagita kabagis. Talinipat ko. Awanan kanyak dagita. Amom kabagis, no siyak ti ka makiasawa kapay. Anya, Kasapulam ti kadkadwa, nang runa no agsakit ka. Kasapulam ti mga sikasukin ka. adda ni Cecilio nga anak ko ang mga sikaso kanya kabagis. Kano kanayon abisi dya anak mo. Kantunggal agsakit ka kanayon nakamot asidirin. Kanayon na nga isidir ti panang lapod mo kan kuha na idi ang mga sawa. Wan nga road, di adda ko maapukom ang mga sikaso kan kano ng asawa kun ano ko. Isu nga rod amay mayat no adda kaduham. Adda mga sikaso kan ka. Nasingpo mo ni Mindaw.
Di na kan isuka dayjay talakayon. Imposible masulisog pala iti sa bali bay. Kitaan anda ka binadang ko tada nila kay kwa kadkadwak. Iso ang makiasawa ka di manan. For companionship ba? Kababaing, ibagadan to pa'y abakbaketan na tao kat makiasawa pa'y lang. Bye-bye am ti sawan ti tao. Awan bibiyang dakeng ka. Basta siya, no kayat mo pa'y ti makiasawa, suportaran ka kabagays. Ni, papanan nyo manan kaarabiin, tatang. Mapana ki balay dananam alota, anak ko. Anya, ay di kay lamabay ni tikas tang raramidan yung. Kabalbalo yu pa'y laang, kanlaklakayan kayon nga magharom kayo. Inistoryak making kan anak ko. Ex ko ni nanam alota. Kinagpada kami abalaw. Awan mo't siguro tidakis na. Jack amo kada kayo. Husto nga minan day ta asawa. Laklakayan kayon. Bay anak laka di anak ko. Sa anak pa'y mo't ala kayo unay. Maawatan nak ko ma. Naimbag nga oras mo, Lota. Naganguan nyog para king ka. Day, apay day taanyog. Sagot ko king ka. Amok ang mausar mo da ito'y. Nalamag ti panawon ita. Iso akasapulan ti apros iti bagbagay. Aramidem alana da ito'y anyog. Tapno adda pag-apros mo, Lota. Di ka pa'y lang arod inaramid wano linuto alana day ta sa mo itad. Ayunan niya. Sige, intod maminsan, Lota. Lanan taon, ti sagot ko king ka. Mala, sumrot ka. Nagyaman ak, Lota. Kasanungay tayo ibagbagakin ka. Sublanta ko man, tinapalabas. Agpadatamit tinabalaw. Kinapudno na. Jak amaw, nupakabasulak na ito nga ibaga. Sa nabalin Iso mga bintag paisaw. Inuruuray ko ang mabaloak. Tapno masublyan ka. Anya? Aklunek, nailaw anak na iti day di asawak. Sinulisog nak, pinikot nak, kalpasan na, inan-under nakpay. Tibabawik iti anang asawa king kwa na, ngumawan na lamita. Ay, kinapudno na. Napukawan ti panagayat ko ken ka. Tanaupayak anamin pinsan ken ka idin sukat na. Ngam ita, tagparparik na ka manan. Maipalagip tinapalapas ta. Kaslaag subli tay sigod akilig ko. Uresat nga raw na. Ado, ti maipalagip kanyak. Kasla umubing tirik naknuwas to'y lang. Kit kasanaw. Aklunan nakmanan ta ikasar ka, Lota. Ay, kabalbalong mo nga raw. Agpalabas tapay iti uray makatawan na. Sa kaaklunan, tapno awan ti maibaga dagiti tattao. Baybayaman na kita na tao. Nagbayagan nga ita makataway. Di ta mo ti biyag, Lota. Ayan no si bibiyag tapay kalpasan ti makataway. Isungaklunin na kahon. Pangasim. Ala, bayam ta panunutek pa'y ngarudan na imbag. Inton bigan, maamuam to ti desisyon ko. Nanang, anya dyan na amwak. Agar-aram ka nung magayam ni Tata Mindo kada kayo. Kunak man no adala gagagaraan na dito'y balay. Iso ka na yung nga umay dito'y. Kwa, mabainak lang amin amang ibagakan ka anak ko. Ngam, pudno, kat inaklon ko pa yan Anya? Anya ko matiplano nyo? Kwa, ikasarnak ka no? Makiasawa akan kwa na anak ko. Tagayatak mo nga rod kan kwa na. Nagsaor kayo matan? Saor nga. Mamidwa kayo na makiasawa. Ngamsyak, awan pa'y uray na minsan lakuma. Pinarparitan da ka mga asawa. Kalpasan na, da kayo. Asawa kayo nga asawa. Ay, kwa, jakmat nga rod ninamnama ti kastoy ang mapasamak. Kan mabalin mo mati mga asawa no kayat mo. Nawaya ka, anak ko. Itatana po kauntisem ko ang mga asawa. Sayo ibaga tikasta. Awarin dahi ta asawa kanya. Iso ada kayo. Baybayan nyo mo dahitan.
Bakbakitan kay langarudan, makiasawa kayo pa ilang. Ape anak kami suot ka insan. Tas ano? Nabadtri pa kaya bala insan. Iso dito yak man pa ilang. Apay aya insan. Ninanang makiasawa kanukid din iti dayjala kay Mindong. Anya, ala. Naging naramdaya. Kano kabalbalo na ni Tata Mindo. Hun nga rod, iso masurunak. Jakpet ang makiasawa ni nanang. Kat, anyat mabalin mo no talaga akas tati kayat na. Manjak nga rod. Ay, anya nga tataramida kinsan. Tapno patas, mga sawa kamutan insan. Anya, asino kumati asawa ngay, kat awan mo't nobyak insan. Armam ni Aida nga anak ni Tata Mindo. Tapno saan dapat tuluyan ti agasawa. Anya, ay, sapay jak kumakayaton ti mga asawa. Mga sawa ka, awan pa'y mat 50. Mabalin pa'y. Imbag no kaya't nakday diyang Aida. Kat armam pardasam nga armam. Tapno maunaan nyo ida. Mabainak. Kun nalipatak san ti agaraw minsan. No kayat mo, tulungan ka. Kuyugan ka amang pasyar ni Aida. Anya? Ay, sige. Alaman nga ro din san. Barang addagasat ko kang kuana. Sa anak mo't anapili tagbalin anobyo kat. Sa anak mo't unay anapintas, Mang Cecilio. Una, ngam adayo ti baet ti taon ta ading Aida. 30 taon mo. Idinto ta siya ke 48 kon. Kay kayat ko kit di pa'y ti kastatawan Jak kayat ti ubing. Ti kayat ko kit ti adayo nga inauna ngam siyak ti pakiin na yata. Oh, agyaman ak nga rodaan madagayam gasat ko keng ka. Adda ado dagiti agar-aram kanyak ngam ho? Ubing damot ngam siyak. Jak kayat sikalat nagaram kanyak akasta ti tawin na. Kahit, kasanaw, datang nga rodan? Kawin Mang Cecilio. Sige, tatulagan tayo nga rodan ti kasarta, Aida. Lipatan yung daya tatamin daw. Tagbalinton nga abalayan nyo, nanang. Anya, abalayan na sasawam mo. Katuan, Mike. Agayan at kaming kinaida nga anak na. Kun ikasar kon iti mabiit. Tulagan tayong ti kasar ni. Anya, nukasta, inaram mo ni Aida. Kaano pa'y? Hindi yung damagan no kaano. Basta agayan ayat kaming. Dumanon tayong nanang. Pasensya kan Mindo. Ngum inunaan da tamot ten dagiti anak. Jakmet kayat ano agasawa da kat agasawa tamot. Agabalayan talat takuman. Hey, anyan. Unaklan matuloy ti panagdinatan, Lota. Pasensya kan ngum naalas mo ta kitaan. Agasawan tong dagiti anak ta. Kalpasan na, agasawa tamot adadakkel da. Naalas akitaan, saan ka de? Nawang may dakas na. Wen, ngam naalas nga rod akitaan. Basta, manja ko. Iso apasensyakan min daw, Sapay ko matamaawatan na. Agbisprin talagta ko man. Bisprin nga agabalayan. May at pay. Ay, ikiuin ano iso? Awan babaling ko, Lota. Adto yan ti gatas mo, Cecilio lakay. Agatas ka Tapno na imas ti turog mo no madamdama. Ay na, nagdungumot ti asawa ko. Nagpintas lang arudan. Nakasingsingput pa'y. Gaputa na singpot kamot kanyak, Cecilio. Makunak siya kundi may sa kagasatan nga asawa. Ngamin, kaskan ka tinatumpungak. Nagagat kan nalailo nga asawa. Agyaman nak tas ka tinagbalin nga asawa, Cecilio. Agyaman akmat abakait. Kat dawat ko, asapay ko ma. Tagnanayon ti kinaragsak ta. Nanang, pasensya kayo na. Sapay ko mata sa andak akaguran no pinaritan kayo ang makiasawa manin. Wen, anak ko. Awan problema iti dayta. Tinapatag at dan asawam. Kamaudyanan na, nangasawa ka matlaangan. Huwag nga rod na lang. Kat nakasingsing pa'y tinatumpo ang asawa. Ala, sapay ko mga rod, tamaparaburan kayo iti ado nga anak. Takayat ko ti ado nga apo ko.
Di na kamin panunutan kini abalayan min daw. Naaklon min ti amin. Tinapatag, naragsak kayo nga anak me. Kumusta kayo na imbag nga oras yo amin? Sapay kumata nakaradkad ti tunggal maysa, itiag na nayon. Baro man na nakapadasan ti mga ganyo, diti YouTube channel Jenna Almoite Drama, diti drama ama ng biyanang, tingkay mga gan, kat manipod ka ni Kabsat Andres saan napudno anagan. Ngam sakbay ti amin makablawa mampay, The Bench, Angelo Ladero, di Talawak, Pangasinan, Wano Lawak, Pangasinan, kastamatan ka ni Aldo Tagi, kan Venus Espanto, kan asawa na Joseph Espanto, kan Buyaw family di Tawaig Gatang, kan aminan agagayam na itibalas. Kastimanti ko na ni Kabsat Andres, dir man ang biyanang, kapadasak man idi kabambanwagak tipay daramak ka. Gaputa danam na mga kapangalaki ti kwarta, diyako nagpursigi ang nagtrabaho. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Nakaluto akon, nakagauak pa yan, mangantayaw andraw. Kahit ayan tayo anak mo ngay, din sapay mo't nakarieng, aldaway. Mangantulatan no kay kaya na. Riniing ko ngam di mo bumangon. Aginat-inat lang itay ririingag. Ay, una yan day tanga anak ta. Kaslabak nang. Naimbagpay kat nagitay bak nang tanagagat dalat tangag trabaho. Nga oray adaw ti kwartada. Ay, wang nga rod Awam mo dengdenggan na asaw. No bagbagaam, win-awan, ngam di mo't aggunay ng agtrabaho. Ala, mangantang aruday, mabisina kaon. Kaano nga nagtrabaho ka, anak ka? Urayam, ako mapsot ka, sa kagsapaw, iti panggedam. Awan mo't nga rod mayat at trabaho master kan. Anya aya at trabaho ti sapsapulab. Napili ka mo't ngamin iti trabaho. Kat amamat nga awan na ilupas mo akursaw. Mabalin mo mati maki-construction. Ay na, agsakit ti ulok ng kasta ti trabaho ta napudo. Kumaro ti migraine ka. Anya, no di mo kaya, di sumurot ka kanimanong mau ama panagkalap. Mayat mo, tikita na, iti panagkalkalap na. Ay na, aglaminak no mayuparak iti danom, agmalariaak. Aniya, apay adaya malariam kat awan mat. Adda, jaklay bagbaga ka na kayo. Ay, aniyan. Imbes na makatulong ka kumamad iti balay iti magastaos. Di kay ka di madanagan tarumwarak. Kat nagawid ado isang put ko amakan kan groceries. Ha, papanamanan ngay. Inlakag sa iti pagsayaatan mabitak lang. Nay, si Mang Pweteng jay anak ta bakal. Nay, dua adadakkel abag jay bit na. Naggrocery sa mga agpaysaw. Wan nga raw. Nangalaan na kumay ti kwarta na ngay. Diya ka mo Anang, natang. Sabtenda kon akag na nadagsan ti awit ko. Nala, ingkasabtanon dya anak talakay. Oh, kompleton ti pangkusina tayo, nanang, tatang. Mantika, asukar, kape, kan nadumapay. Adamat sabon kan masidaditan. Adapay dildilata. Awan mo't sigurot makunayo kanya kaon. Tadan ambag ko iti dahi abalay. Nangalaam nga iting gatang mo kadagita anak ko. Ay kat diskartek daytan No diskarte laeng adaw tiwagas. Kan nalakala dayta. Nay, abangan no agar aramid kamutan iti saan amay parbang Andres. Kita ang basait. No atapan yung agtaktaka wano agsipsip dutak. Saan? Diyak maramid dayta. Anya nga ron nga ya diskarte ti bagbagam. Ay basta, sana na masapula maamon nyo. Basta diskartik daytan. Kat di kay madanagan, ta sa anak ngagtaktaka wano ag-hold up. Wala, isimpayo kit niya nagita ginatgatang ka. Pangalalaan nga ta ni Andres iti kwarta na lakay. Yak up mo
Amumat atunggal ang damag takin kwa na, diskartilat isungsungbat na. Di mat adda tay ibagbagada sugal iti online. Amangan no makisugsugal matenta anak ta iti online. Pangalaan na ko maiti sugal na nga ay katawan mo't trabaho na. Katanya tambom ngay. Kanayon ngamin anak kapupok iti silid na. Sa larumor no agdigos kan mangan. Inton kwan sumrag manan nga agsilpawn. Kat pasaray ilak na pa iti kwarto na. Yak amo Kasano ayan ay ta online asugal. Jak mga rod amaw. Basta mangmangag kula ang dayta kadagiti daduma kalugaran ta. Sapay ko tawan maday nga aramidin day anak ta. Tauray agkulkulong laang iti silid na. Adamot lata kwartana. Pinsan Andres, inta makibunag iti darat inton bigat. Nanginatitangdan tayo sika. Kontrata. Oho, nasakit ti sikat ko insan Abel. Lakailatan. Apay aya atunggal awisan ka kat pagkadkadan insan. Kasanong katawan pa'y nasaya at matapang awisan kanyak insan. Pasig mo't at trabaho. Kat kasanong araw na makatulong ka kada antik ng uncle, duli kag trabaho. Tulungan mo't danti Ay, di kag sasawi ti kastabel, tadi mammo ti sitwasyon may balay may. Apay, masiguradom ka na yung awan may tultulong ko karakwada? Kat no siya ti provider da itan ni balay. Lukas ta, adnan trabaho minsan. Saan matla trabaho ti pangalani ti kwarta? Depende iti diskarte da ita. Na-diskarte ito'y kasinsin mo minsan. Iso nga ura awan trabaho, makadiskarte aki ti kwarta. Isa di ka man kundi bagbaga kanyak, tamang ano ti kwarta ngam siga. Nay, nakamotor ka matasim mang patanakaw. Akin motor di tangay. Barbaron sa amay. Talaga barbaro na ito na nang kairuwar ko. Ginatang mau. Well, iso na lang, tahulugan. Nananay, pangalam ko maiti paghulog mo kaawam mo trabaho. Sapay nanginan sa tikas ta klase ti motor. Apay aya asang kaulit yung ibaga ti kasta. Ure awan trabaho, may ikan kayong matlatay ti kwartayaw. Sana ya? Kaya't may nga ron mata maamuan. No sa dino ti paggapgapuan ti kwarta nga iten mo kada kamay. Diskarte nga rod. Diskarte na nang. Hello, Marcelina. Hello, Andres, my love. Kumusta? Nairwan mo yung motor mo? Uy, my love. Addan dito balay. Isend ko to no madamdam at iladawan na. Okay, my love. Kap-kap na ka mo ang tinapilim ang motor mo? Uy my love. Launay Thank you Addan aramatat no kas diyang agpaili ak amang irwari iti ipauit mo akwartak. Awan anyaman na. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko kan ka. Ay ayaten ka ngamin unay. Ay ayaten kamoy, Marcelina, my love. Ken usarin ta mo ilaang into nagawid akto dita Pilipinas. Addan to pag-service ta. Wala, my love. Kaano aya, ti awid mo? Basta maklaat kanto. Jak ibagbaga, tapno masurpresa ka. Anya? May mayat mo lang sakbay mo nga ibaga. Tapno masaganaak mo. Makadalusak dito balay. May lutuan kay tinaimas sa taraon, kasjay. Basta, may mayat ti sorpresa, my love. Sige nga rudan, tagtrabaho ang kon. Agpauitak tumanen, inton agsweldo Bye, love you. I love you too. Bye-bye. Nay, apay asinaw ti nagipastor iti kalding na dita paraangan bakat. Sapay nagdadakkel akaldaing. Ginatang je anak ta dagita. Anya, nagadaon. Nangalaan na nga iting gatang nakadagita. Ay na, uray da magdamagan taday takang kwana talaga di na ibaga. Diskartilat isungsong ba na? Nangirwar iti motorsiklaw. Sa ita, gimatang manan iti kaldaing.
Naimbagla ka no atarak na paduam ka na. Ay, kit magagitak nga agpastor Iso na lang ta mapasilak at talaga iti anak ta. Anya nga taaya a diskarte iti ibagbagana. Ay, ija ka mo Tano pilitak nga mo, makaungat pa'y. Isabaybay ang banlaangan. Insan apel, kayat mo ti agtarakan iti baka? Apay, aday patarakan mo insan. Iso nga ro damagag ka. Damagag ay ano awan? Bakam, insan? Nakalaam. Gatangag pa lang. Tano kayan mo, ala akong. Ay, katuwan na. Kayat ko, insan. Anda nga minantarakan ni tatanga kalding, kanuang. Ang mga no di na maasikaso, no ano titaraknan na. Kaano nga, insan? In nakalaan inton bigatan ano kayat mo? Oo, sige, insan. Kayat ko, tapno adaman mo't mabingay ko. Babae, tiyalaam, tapno aganak, insan. Nini, umawag man na ni Carla. Hello, Carla. Hello, Andres, honey. I miss you. I miss you too, Carla, honey. Apeng imawag ka? Uwe na tadamagak no na alam jay impaw it ko akwarta. Ay, wag. Kalalak lao na Kasangsangpot ko dito balay, so jak nakatsat itay. Kasta ka di? Agad umdas day ja paggatang mo iti baka? Uwan, honey. Inakalaan na no madamdam at ibaka agatangag. Paaduan nga ro dawan. Tapno yung ton sumangputak. Adan to partsenta yung to nagkasarta. Wen, agbalin to alimana dyan, tapaganakag. Babae nga min tigatangag. Ay, wow! Mayat nga ron no kasta, honey. Di kayat ko no agawidak. At ako masangpot kabalay ta. Ay, kat sumangpot ka dito balay mi, Ang damot balay mi. Di kayat ko akat te kabukbukudan ta ko maabalay. Awan mo't kwarta kapag paaramid ko iti balay. No kayat mo, pauitan ka iti kwarta. Tagi patakder ta. No andalote yo, isunti pagipatakderam. Ay, katuwa na. Adaya umda sa busbusan ta pagpatakder iti balay, Carla. Adda iso na lang tayo inot. Diyak may igulpi nga ito ti kwarta. O kailangan matkadi uray inot. Tinapatag, malpas. O sige, huston to no agawidak. Nalpas to no agawidak kanya. Sige. Sikati makam mo. Paspasuro taklatakan ka, honey. Shot mo insan. Sige. Buwan insan. Ay, itaman pa yung awisan na kaitinom insan Andres. Buwan insan, dayuman ko problema kan ka. Kan kayat ko tiyag patulong. Apay, anyat problema minsan. Ag problema ayamad tikaskan ka kat nagano ti kwartam. San man insan? Dakkel ti problema. Anda nga min dua nobiak. Agpada nga OFW kan agpada abalaw. Andiya. Dua tinobiam. Waninsan. Kat jakilibag. Isura ti paggapgapuan ti kwartak. Andiya. Apay nga yatwa. May sakumala nga. Dahil tangarot ti kamalay kinsan. Tiyamok makalusutak iti da ito. Yung saan samot. Tanay. Umadanin ti awid da. Allah. Kasano nga rudaytan nga insan. At na panunod ko pamuspusan insan. Kat si kalang tiyamok makatulong kanyak. Di mo't awan nobyam. Awan insan. Ayos lang. Oray agbaakak. Marit agbaak insan. Isa ta nga yadamat itsuram. Agpada tamoy na gwapo basit. Patsyak, magustuhan na ka di may sa anubiak, no armam. Andya? Tila ibagbagamot insan. Alan insan? At tila dawan ti ibagbagakin ka. Rogyam nga armo yun, tas sinakaon. Diya may sa tipilyag. Diya agnagan iti Carla, ta napimpintas, kan ubing tilangana. Kan mayat ti pamagina. Sikan ni Marcelina, ta diya kayat da diya.
nalukmag lang aro din, nangisit pa kan mature tiro pa na. Ay, nalabas ka mo insan. Nobiam uyawam. Jak inayat dagi jay insan. Ngam gaputa magipita kaon, mangpili akong ni Timay sa kadakwana. Isa ni Carla ti pilyag. Kukwam ni Marcelina. Armo mo insan tapno makaasawa kan. Ado ti kwarta ni Marcelina. Manjak. Tilay paparamid mo insan. Ala na insan, pangasim, tulungan nak. Ya kaya't nga dariribo ka mapasamak. Isong armam. Ipakita ti profile na iti FB kan ka. Armam, sakon to sinahan. Aniya. Ala na insan. Oh. Dito ti profile na. Kita man eh. Oh. Ala, kopya mo tinagan na. Tamakyam amu kaken ko na. Apay ngay asina anak mo to ng dress. No kaano nga agawid ako ni Timabit. Sinaan na kon. Pasensya kan Marcelina. Sorry. Diyak kaya ti agilimad kan ka. Ngam adan sa bali nga ikalaysak. Anya? Sapay ko mata maawatan nak. Sapay ko mata di nak ilunlunod. Di nak ko makagura. Nakasagana ka mang isubli ka dagiti na ititid mo akwarta kanya. Basta di nak idarom. Apay alino ko na kandres. Apay. Sorry Marcelina. Anya, sumangpet ti nobyam ko nam. Wana nang. Ada na yan, nobyam. Ada. Diyak lang bagbaga ka na kayo. May sa nga OFW. Anya, kahit umay dito'y balay. Wana nang. Isu tinaggastos iti may patpatak dira balay mi. No kasta. Jay nobyam, tinagap-gapuan ti kwartam. Jay ibagbaga diskartem. Wana nang. Awan mo't dagas na tanobyak mat. Ikasar ko ni Carla. Anya, agad ka nung arudisang penangay. Inton umay alawasan na nang. Agyamalak no adagayam panak ay karikken ka, Marcelina. Kasapulak ti mga dingay kanya. Gapoy ti panangloko kanya ti kasinsin mo, Abel. Adtuya ka mangandingay ken ka, Marcelina. Awagan naklang no kasapulam ti kasarsarita. Agawid akong iti mabiit. Mabalintag diretso di tabalayo. Ay kauna. Niapong kumutla ti kadwak di ti balay. Welcome ka di ti balay may, Marcelina. Abel? Si kakalay ni Marcelina. Wan, siyak nga rod. Agyamanak iti panang sukon mo kanyak dito airport. Ala, tiyak na yung pagarop. Nagpudaw kamot gayam iti personal. Kung saan kamot analukmag, isaasan ka anabigbig. Ladawan ko dagijay, idi ka ububing akpay. Ay, kastaya, napintas ka gayam iti personal. Diyak kayat ti agipos iti napintas aladawan. Dagitay naaalas aladawan ti ipupos ko. Tapang kita akno talaga mo ilaan na pudno ti lalaki nga agayat kanya. No kasta, saan kayo ang nag-video call kaniinsan kao? No agsarita kami, naka-off ti camera. Diyak kayat nga ipakita ti rupa. Baliktad kamot, Marcelina. Dagiti daduma, papintasan day ti kastaunay ti rupa day ti FB, babaan ti filter. Ngam iti personal, saan damot anapintas. Sa balimot kan ka, napapangitam mo't ti rupa mi tiladawan. Kasta ti kayat ko. Ala, intapay mangan, Abel. Ayan nga tamangay di Carla, jakmat makita. Kunana nga adda dito abanda, ngam awan mo't. Andres! Sino ka? Ala, apay dinak mabigbigan. Siyak ni Carla. Carla? Ay, apay nga yakas to. Bakit mo't gayam iti personal na di Carla? Kung nagngisit mo't. Kit nakapudpudaw iti profile picture na. Uy, Andres! Anyat mapaspasamakan ka. Kwa, mabit man lang, Carla.
di ba, kunam, 45 lat taon mo? Awan mat. Senior citizen kan samat tayo. Ala, saan mo't Sa anak pa'y mo ta senyor Si kamot. Jag pa so nga minti bagam manutawan mo. Jackpot siya na 45 laan. Ala, ibagak man latag paison. Ngam, ikarim adi ka maupupay kanyakwan. Manutawan mo, kunak. Akwa, 62 kun. Saan la madlaw ta? Naasikaso akiti bagik. Sana madlaw nga. Nakadkadlaw nga rod unay. Kung nakpaikit di 68 mon. Ti boses mo lati upeng, tilangang bakitan. Grabe kamot nga agsaw, Andres. Makapasair kamot itirik na. Ay, pasensya kan. Diyak namin naman nakasto ti makita. Ganuan gayam, sorry naglibakakan ka. Santa makapagkasar. Ta kasado akiti mo na nga asawa. No kasta, saan ka abalaw? Sina akiti asawa, sana balo. Anya? Ay, inak man pa'y kayam agsiar. Masakit mo ti tiyan ko. Ayan tinubyam ngay. Kunak man no sinabat mo dya airport. Intarayak na ng linibasak. Ano na niya? Ay nagloko kan. Apay nga intarayam ngay. Ay, bakit mo't gayam? Kung saan abalaw? Sina iti asawa na? Inulbutan na dyan. Anya? Kano surutan na ka dito'y ngay? No, masapulan na Basta dyan kaya tayo dyan. Katawanan yun samat na dyan. Isumot la di na kaya't ngay pakita ti ropa na nag-video call kami. At nagayam ilam-lamang na. Di ko na may tarayan nak, Andres. Ha? Apay nga da ka. Awan babayin mo Intarayan nak iti airport. Apay, ibayin nak. Di mo maklon na bakit tinakarelasyon mo? Ha? Pastra ka nak. Ado ti pagsaritaan ta. Agsinatan Carla. Ay sana mabalin. Kalpasan na hinuthutan nak sina anak. Naglalay nga mon ngay. Awan ti sina mapasamak. Laglagi pam. Adon tinaitad ko akwartakan ka. Carla. Di nakpang namnamaan iti awan, Andres. Agguluwak ditoy. Ipus kay ti social media. Ibabayin ka. Kayat mo? Ay, sana. Agnada kong diti balayaw. Mayat ka man, wano saan. Sana siya ti padpadasam. Tadinak pelamam mo. Ha? Putdak tapuputdam no sinahanak. Agkasara kami kan ni Marcelina, insan. Si kanto ti may nga abayan niya. Ha? Wala ni Andres nga bay, ala anak mat. Ha? Masapo lang mabantayak ta kasinsin mo, iti sa dino man napapanan na. Tamang ano agbabae. Ala anak mga abay. In ka man ni Jay, Carla. Ay di nakpapanawan. Ha, pagagsikan kan tupay. Uray ba katakon, ngam napigsa akpay. Ha? Insan, baliwan tantaw tagsarita. Apalan ka, insan. Nasingpot, kan agpay so abalaw di inasawam. Sana kas kanyak. Pikilang arudiro pa nan, inulbutan nakpay. Kuna na abalaw ngam saan mo't gayam. Thank you, insan. Ta inyam amom ni Marcelina kanyak. Nagpintas gayam iti personal ni Marcelina. Tsak na yung pagkarop. Nakiktutak mo't nga ron, hindi nakita kiti personal. Kun talaga na singpet si ka. Imbag ka pa insan. Nakatumpong kay tinasingpet nga asawa. Sana kas kanyak. Nakatumpong nga kiti apera babae.